Unsa day kalainan sa balaod ni Kristo o balaod ni Moses? Unsay kalahian sa balaod ni Kristo, balaod ni Moses? Actually, walay balaod si Moses. Si Moses lang maoy nag-receive sa balaod sa Dios. Okay? Ingani, adunay mga termino nga adunay gibuhatan og mga termino sa mga tao. Actually, walay balaod nga iya kinabubuton ni Moses. Tanan balaod na receive ni Moses gikan sa Dios. Pero aduna lay diferensya. Nay balaod nga moral, naay balaod nga seremonyal. Ang balaod nga moral, buot pasabot, kasuguan sa maayong pamatasan og mao nang gitawag og moral law. Og kana nga kasuguan mao ang napulo kasugo. Dili si Moses ang nagsulat, wala gidikta sa Dios ngadto kang Moses aron sulaton ni Moses. Apan ang Dios gud mismo mao ang nagsulat. Walay laing sugo. Ang uban daghang mingo nga 600 kapin ka mga sugo nga naas balaang kasulatan. Unya daghan niya na sinulat ni Moses pero sa napulo ka sugo igsuon sugin lang ko ikaw dili si Moses ang nagsulat, ang Dios gud mismo. Ato basahon Exodus kapitulo 31 versikulo 18. Exodus 31 versikulo 18 mao ni ang giingon sa balaan nga kasulatan. O gihatag niya kang Moses diha nga nakahuman na siya sa pagpagsulti kaniya sa bukid sa Sinai, ang duruha ka papan sa pagpamatuod, ang papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. O kung imong tan-awon ang Deuteronomio 4:13, naghisgot ang balaang kasulatan diri kung unsa man ang duha ka papan nga bato. Okay? 12:13, misultid si Jehova kaninyo gikan sa taliwala sa kalayo, hindunggan ninyo ang tingog sa mga pulong, apan kamo wala makakita og dagway, nakadungog lamang kamo og tingog, og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo nga pagatumanon bisan ang napulo ka sugo og iyang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. Sa Exodus 31:18, ang Dios nga ay gisulat dito sa papan nga bato. Okay? Pinaagi siyang tudlo. Dinis Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 13, ang iya din gisulat igsoon ang napulo ka sugo. Ang pangutana mo ni human og sulat niya ng napulo ka sugo, asa man gibutang ni Moses? Gibutang ni Moses igsoon dinhi sa Exodus kapitulo 40 sa versikulo 20 atong makita ang giingon asa niya gibutang kana igsoon. May distinction kanang napulo ka sugo og ang ceremonial law, no? Kay nganuman ang 10 ka sugo didto gyud gisulod sa arka. Okay? 40 versikulo 20 sa Exodus. O gikuha niya o gibutang niya ang pagpamatuod ngadto sa sulod sa arka, o gibutang niya ang mga yayungan sa arka, o gibutang niya ang halaran sa pagpasiguli sa ibabaw gayud sa arka. Imo makita nga didto sulod sa arka ang napulo ka sugo didto sa most holy place, no? Now karon, naay mga kasuguan igsuon nga gisulat ni Moses gidikta sa iyaha, unya iyang gisulat sa iyang kaugalingon kamot. O sa dihang iyang gisulat sa iyang kaugalingon kamot, mao katoy gitawag og kasuguan ni Moses. No? Dili katong gitawag natog napulo kasugo igsuon. Aron matin-aw nato ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, no? Unya human niya na asa man to gibutang. Pero ato sa ning basahon igsuon, kining gitawag nato nga kasuguan, no? Asa man ni siya ga gitawag nato og gitawag og kasuguan ni Moses, okay? Ikaduhang Kronikas kapitulo 30 versikulo 16, katong mga sugo nga gidikta sa Dios nga gisulat ni Moses, mao katoy gitawag kasuguan ni Moses. Pero ang napulo ka sugo gitawag katong kasuguan sa Dios kay siya ang nagsulat. Natanaw na to. Og sila mitindog sa ilang dapit sumala sa ilang pagsunod-sunod sumala sa kasuguan ni Moses nga tao sa Dios ang saserdote na nagsablig og dugo. So tanan nga may kalabutan sa paghalad, pagpatay sa mananap o pagsablig sa dugo dito sa sanktuaryo, mao kana ang gisulat ni Moses nga ilang nadawat gikan sa kamot sa mga libihanon. Ang pangutana mo ni, human kato og sulat ni Moses. Kay ang napulo ka sugo dito man gisulod sa arka, asa man gibutang katong sugo nga gisulat ni Moses.
Atong tanawon, ang gitawag nato igsoon balaan nga kasulatan sa gitawag natong 31 sa Deuteronomio. Okay? Deuteronomio kapitulo 31, atong tanawon ang bersikulo kung wala basta malimot aning gitawag nato og bersikulo sa 31 bersikulo gitawag nato 24 o 26 igsoon. Okay? Ako masahon. Nagingon diri. Og nahitabo sa pagkahuman ni Moses pagsulat sa mga pulong ni ini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman nga misugo si Moses sa mga Levihanon nga nanagdala sa mga arka sa tugon ni Jehova nga nagingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan og kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka. Ang napulo ka sugo sulod sa arka, ang mga sinulat ni Moses katong mga paghalad-halad nga sugo kilid sa arka. So yun yung nakita igsoon ang distinction. Ang napulo ka sugo gisulat sa kamot o tudlo sa Dios, ang mga seremonyales nga mga kasuguan gisulat sa tudlo ni Moses. Ang napulo ka sugo gitawag natong kasuguan sa Dios, kadtong gisulat ni Moses gitawag natong kasuguan ni Moses, ug kadtong napulo ka sugo didto sulod sa arka, ang kasuguan ni Moses dinhi gibutang sa gawas sa arka. Og atong nahibawan nga kadtong tanang kasuguan nga gihibo ni Moses may gitawag na tutuog na gitudlo sa unahan kay kung wala pa'y Kristo na matay sa unahan, walay pag-ihaw sa karnero sa Old Testament. Walay pag-ula sa dugo sa Old Testament. Mao'y gitawag og kasuguan ni Moses nga pag-abot ni Jesus Christ, wala na tong mga kasuguan ni Moses kay naa naman ang katumanan sa kasuguan ni Moses, ang katapusan nga karnero. Ang karnero sa Old Testament, ang gitudlo anak mao si Jesus Christ. Pero ang napulo kasugo igsoon, human nga si Jesus Christ namatay, nagyapon na napulo kasugo, gipamatud-an kana ni Apostol Pablo og mabasa nimo na igsoon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 10, 11 ug 12 og sa panahon ni Jesus Christ sa buhi pa siya iya ka nang gisgutan sa Mateo kapitulo 19, Mateo kapitulo 22, wala kana siya mawala og matud pa ni Pablo. Gibungkag ba nato ang kasuguan sumala sa atong pagtuo? Wala. Gibarog nato ang kamatuoran. Roma 3:31. Ang punto mao ni unsa man nga kasuguan nga gibarog nga wala na bungkag? Mao man ni wala giwali sa uban. Ang uban nagwali sa kasuguan nga gibungkag. Way gisupakan ang Seventh-day Adventist niya na. Kay nahibalo kami mga kasuguan kana nga seremonyales. Pero walay nagwali kung unsa ka nang gisgutan sa Roma 3:31 nga gibarog nga kasuguan. Basa ko ninyo mga pinangga nga kamo nagtuon sa balang kasulatan. Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan sumala sa atong pagtuo, wala gibarog nato ang kasuguan. Naa di ay kasuguan igsuon nga wala gibungkag, naa say kasuguan nga gibungkag. Ang Seventh-day Adventist nag-explain kaninyo nga ang gibungkag nga kasuguan kadtong kasuguan nga nagtudlo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus sama sa mga paghalad, anay katapos ang halad nga mao si Jesus Christ. O ang kasuguan igsoon nga wala gibungkag, mao kini napulo kasugo nga hangtod karon gidili ang pagpatay. Hangtod karon gidili ang pagpangawat. Hangtod karon gidili ang pagsaksig bakak. Hangtod karon gidili ang paghimo og larawan, pagluhod ni ana, pagsimba ni ana. O gidili usab ang pagpasipala sa ngalan sa Dios. Gidili usab igsuon ang pagbaton og Dios og atong ampingan nga magpahulay, magsimba kita panahon sa adlay pagpahulay. Wala kana mga wala nga mga kasuguan igsoon. So mao kana ang atong jutay nga eksplikasyon anang imo pangutana. Gawas kung naa pa kay dugang igsoon, no? Baka diha. So, molan na ang atong eksplikasyon sa pipila ka mga questions nga imo usab nga gilabay nganhi kanato igsoon. Niya dinhi si